Pwede na bang manguyab ang asawa kung biyaan sa bana? Suma sa Article 55, Paragraph 10 sa Family Code. Kabahin kini sa gitawag og ground for legal separation. Kung ang usa ka kapikas biyaan sa iyahang kapikas og sobra na sa usa ka tuig nga way igo nga basihanan. Busa, ang asawa nga biyaan sa bana og sobra na sa usa ka tuig nga wa magpakita og igong hinungdan, di pa mahimong magkapanguyab. Kay ang legal separation, ang kabahin sa epekto niini mao ang hukmanan mumando nga buwagon og kapuy-an ang magtiayon apan dili pa mabugto ang kaminyoon. Ang asawa nga manguyab dayon sa panahon nga biyaan sa bana samtang wa pa nabugto ang kaminyoon, peligro siya nga ma-charge og adultery under revised penal code.